Cebu City Mayor ni Sir Archibald. Siya itong pagkwintahon niya. Dinagko ng numero ha. May buntag ni mo, Mayor. May buntag, Oka. May buntag sa nagpaminaw. Mayor, ako laning paabot unta nimo kay ang tinuod ha, naapal sa mga text chat messages nako nga nang reklamo in taon palihog isgutin yun na ng tax fraud nga mokabat kuno 1,000% ang increase kaning gitawag nilang ES 400. Mayor, pasabta ko no may unsa ning ES 400 nga mo nakapalukso og mayo sa mga buhisan sa mga real property o mga kabtangan, mga propriedad. Ngin ana Mayor, pasabta ko no may ani. Okay. Tagaran ti kag I view ani ka. Mm. Nahinumdum siguro mo nga naatay naay gihimo ang syudad sa Sugbo nga budget nga gitarget og 100 billion. Yeah, I think murag 23 to. 2022. Yes. So nakabantay ka na, ano? Mm. Kanya, considering na naagyoy intention ang government sa syudad nga patasan ang atong budget. So patasan sa nato ang usas pinakadako nga rason kung saan pagdako is kaning atong RPT. Mm. Real property. Taxes. Okay, so now ang RPT maoy patasan kanya pagkahuman before gina nato patasan kinahanglan imo ana og balaod. Mm. So, Kinahanglan nato pinaagi mag- sa council ordinance aron mapatasaan. Mhm. That's correct. Mm. So that's correct. So, naghimog ordinansa, go through into the process. Pero sa akong pagtanaw, tungod lagi kay nagdali, ilan ang gi-revise ang RPT based on that 100 million target. Mm. So, nanay computation Mm. ang kinang natug assessor. Mm. Okay, now, considering nagtuo sila na maprobahan yun sa council, dili na ay mga tao din sa City Hall, I think, na Mm. nagkasabot ang assessor o ang MEX. Kaya ang MEX man maoy na ay kanang data ng kinsaning mga tawhana. Mm. Kanang sa computer system, Mayor, kanang mix MICS. Yes, mo ng computer system. Mm. Nga ini-input nimo sa certain values sa yuta na manay automatic factor nga ilang i-multiply ang computer na mo o imo compute automatic sa mo increase. Mm. Di ba? Like for example, ang zonal value something like ang atong kuan ana 32% for example. So automatic na nang magawas. Karon ang nahitabo ka sa akong pagtuo anak, so wa pa trabahi ang ordinansa. Maay mga tao anak nga nagsabot na dito sa assessor ug sa MEX Mm. nga ato na ning i-input sa computer. Mm. Mayor, putlon sa tika diha dapita. Adtong panahon na ang city administrator between 22 man daw ni until 2023. Adtong panahon na ang city administrator si Attorney Colin Rosel o niya ang iyang city assessor, ay inyong city assessor, ang atong city assessor, ang iyang asawa nga si Teresa Colin. That's correct. Aha. O niya, dili, Mayor, in your own, ikaw mismo, isip, kaniadto ha, konsehal nga, ikaw may minority floor leader. In kaso, og ang 1,000% assuming nga, bisag wa pa mahuman ang ordinansa atong panahon na, muuyon ka nga ang mga real property owners diri sa Dakbayan Sugbo, lubago ni ining pirting pagkadako ang increase. That's, dili man na mo sakto ka. Mm. Dili man na mo sakto. So ang problema ana kay nasuod na sa computer. Pag suod sa computer, of course paghatag sa assessment, mo tatong dagko kayo. Mm. Sus, paita. Takingking pag naghanang reklamo ani Mayor, tinuod lang. Bag-or man nahibaw-an ako nga na-implementar na in the absence of your city ordinance. O pero dili ni tanan ka. Murag nag-input ni sila dili tanan. Mm. Kinsa man diin naigo lang nini. Naabtan. Mm. Ha? Kinsa may naigo nini.
Ang tao nga, I think there are about 500 siguro nakabuhok sila. Hala. Ang point na dili tanan, Mm. wa siguro na human. Kaya pagkahuman, ang katong mga tao nga, puta, na padahan, ang uban, nakapayad siguro, kunya pagkahuman ni reklamo, kunya ang uban, wag yung bayad. Sus, no, katulad ko ani po, na dire mayor ha, to be honest di mo, ako ni magkita ta someday, ako ni ipakita ni mo mga reklamante ani. Murag ni Yes, ka. murag ni ulbo ilagkas pa oy murag kadakuha man ani. Mayor sa aritas gamay nga figure. Og maingon ko nga ang akong real property tax annual nga bayranan nako 100 og 1,000% pilay akong mabayaran in totality. Dili kay ko ka sulti anak ka because automatic na ang ganay certain computations no mag-sulti ko mamuskutin yata. But basically kung itong 1,000% wag ko daw sa galibong kabot like mga more or less 1,000 siguro na. Sus, ginoo ko. Now, assuming, ano yan, Mayor, ha? Wala pa may mga penalties para sa mga late payer. O sa may tamo pati. That's correct. Kay kung 2023 na siya gihata, 24 na siya penalty. So, pupol igo. Pagkasakita. Pero ni-deny ni. Now, at si Attorney John Ortiz, mo ay pagawas ng investigative nila nga kanabang computation. I don't know unsay word nga gigamit adto nila, but si Attorney John Ortiz. Now, ang sa imong habig, even the Vice Mayor Tomas Osmeña, posible bang inyoha doon na po mo inyong kaugalingong investigation regarding ani kanang mga mainlaki kamo mga engineers di man mo malupig aning kinwentahay. How about the mga kaning mga mainlaki sa accounting nga posibleng mahimo ni nga maimbestigar kini ingon na ba sa Attorney Colin nga libelos kuno ning gihimo sa taga CLO kani ato City Legal Office under ni Attorney John Ortiz. Yeah, that's correct. Na legal opinion, anak ka. I mean, para na ko kung gusto gid ang mga tao mo himo ta ana, pero it's already a legal opinion nga mauna na. Sus, Although wala na there was an information nga naa na ang legal opinion, pero sa tinuod wala ko makita ana kay that was the time of Mayor Raymond Ara. Now, Mayor, kani karon nga nahitabo nga naigo aning 1,000% increase sa ilang RPT. Kung sa may mahitabo, imo bang imanduan by legal means, kung sa advice sa imo mga lawyers diha, nga i-return na ilaha kay i-consider na to, assuming ha, nga sayop ning kwintada kay ditso ni in the absence sa city ordinance sa real property tax increases. Ipauli ba nimo, ipa-refund ba? Ang akong buhaton ato na yung ipasa dito sa ang naamagani reklamo which ang kanang nga reklamo man gud igo ra gyud na mga telepono what good siya in writing but maghimo lang ko notice siguro sa City Legal nga kung naa sila nakuha nga report gikan sa karaan nga legal officer basig na sila kopya ako lang nang tagaan og kanang request nga atong ipa-review. Then ako siguro nang ilabay balik sa council. Sus kabiha ginani. Mayor, gilang kay nihit gamay atong muubo or kay maikog bugos uban kay nagansang kahuwat ni murong gahapon di man ma-interview gyud katungon ani flag raising every Monday. Now, Mayor ari ko sa kaning super high-tech nga traffic light system nga magdungan og siga ng puwa og green. Mayor, engineer wag ka dili ordinary engineer, professional electrical engineer, PE ka. Unsa may nakit-an nimo on your own not sa katong findings sa COA o sa MMDA ang phase 1 o phase 2 niabot na mga 400 million. Kani unsa may nakit-an nimo ani Mayor nga high tech katok kanong kamera dili nagsige nagpiyong dili ka kita unya kanang detector bitaw sa plate number wa sa kuno hino wa magamit. Unsay imong tan-aw ani Mayor nakakubra na ra ba ni asa kung nahibaw ani city o nakabayra na ni ang kontraktor sa phase 1 o phase 2. Okay. Ang kaning gitanaw sa kuha nga 250,000 million kapin. Para nako
kuwang tani kay ay akong naibawan nga ang nabayran more than man duol na mas 500 million. Mm. Kay ang kanimang kong street lights o kanang traffic lights duhani siya ka face ka. Mm. Ang usa more or less 250 million, ang usa 250 million sad. Mm. Nakaroon ang nahitabo bag-o lang itong Kuha. Mayor Raymond Ligawas, Mm. katong second phase, gibayra na sad ni. Uy. So, nibayan So ang kung city wa ko government. masayop, ang gibayra na to, dool na sa 500 million. Basta, grabe. Mayor, engineer, Okay. veteranos council. Unsa man gid ay ang basis sa kanang pagbayad ba? Meaning accepted na sa kanana ang gobyerno ang project nga gipatrabaho. Yun ana ba mayor ana ang meaning That's correct. O Aha. na ay mga naagyo siya kanang protocol. mhm. Na Now, ay siya protocol. assuming So ang iyang protocol is tanawon to ang POWA, Program of Works and Estimates, oh, i-review ko nung ito, pero basing sa ilang terms of reference, kunya kung naan na to, kinahanglan na bayran. mm, So, mauni ang sitwasyon. Now, during the time ni kanang Mayor Mike, gipa-check niya, that was the time nga ni police siya sa ni Mayor Labeliano. mm, Tanaw niya nga medyo di kayo siya kampante nga bayran, mm, iya ning request ang MMDA kay murag mga kuan mo gani siya sa traffic mm, nga sana sa murag mauna man yun sila kay nag-una man yun sila dito sa Manila. mm. Kunya ang naitabo ang findings sa MMDA na ang cost ra gyud sa atong traffic lights Mm. moabot ra dili kaabot og 200 million. So ang iyang gitan-aw more or less 100 million ra kapin. Naanay reports. Kunya ang nitabo, wa gyud to mabayarin ni Mayor Mike. Karon ang nahitabo ko na sa Biha. di ko kasabot nga nung nabayaran na sad na kay ningayo naman sad ang kontraktor o kanang billing. Kanya, kaning mga engineers nga naa sa DEPW, nitawag na nako kay pagka-mayor nako nga kanang sir, gipabayran naman sad mi ani. Ano papirmaho naman ko nga na-deliver na namo. Kung gina nako ayaw una, mo diretso una ka sa adto ka sa city legal. Kay aron mangaya ka og kanang idea kay gitawagan naman sila sa kontraktor, dadan sila og kanang notice nga og di na nimo pirmahan, ikiha mo namo. Sus, So gulat lang. nakuyawan man ang engineer. Gulat lang. Oh, akong giingnan nga aron wa man koy kuan pa anak. No ang ako unta to ipanaraan amon toy gi-review ang MMDA nga dili na mo oy sakto. Huwat lang una. So ato nang ibalik dito sa engineering kanaptang evaluate kay ana mo oy nag-request unya ang end user niya ang sito man niya kato si sitom dili man mo dawat kay dili man mao. Pastang paita. Ang gigamit di gani ani mayor. Nahitabo. Nakasave ba di ay ang kontraktor gani kay niingon na ay finding atong sa MMD ako lang isumpay ni si mong gingon nga ang katong wiring instead bag-uhon daan ra man gyapon i-reuse ra man. Wala. Una karon ang ilang naging gisulti sa report nga ang kantidad nga ilang gitan-aw nga ang bayranan is 200 million 100 million kafin. So, akong ibalik pag tawag sa engineer nako nga nanay notice nila ikiha, akong giingnan sila nga adto mo city attorney. Pangay mo legal opinion.
sus, kiniingon man ang sige attorney nga pabayaran. Papirmahon sila. So, So, nipirma lang taon ang mga engineer. Ako medyo nag-goal ko, pero say, ang legal officer na tayo, pamanto nila ni attorney atong John sa Ortiz. karaan nga previous mayor. Oh. Now, unsa may tabo ani mayor? Karon nga ang kuha, ang kaning mga kuha findings, ay mga kanamang mga failure sa projects or dunay mga kuwang automatic ra ba ning tagaan og kopya ng ombudsman? Di kani mahog nga plunder Di, ang kay ako that is nga- exceeded already 50 million. Muli ang ako. Ito ning matanaw ni sa ombudsman. Hmm. Pero matay delikado. Bantog rang ingon sila high tech kuno kayo ang traffic light system pero mo dito magdungan og siga ang puwa og ang green. Hmm. Supait. Mali. So unsa may At correction tuna ka. nimo? Ani mayor karon nga imuha naman ning administrasyon. Do na ba kay while under investigation ang maong traffic light system, posible ba nga imo ning ipakorek ang kanana ang mga kanang mga sayop nga kanang mga correction imo ba ning ipakorek na in the meantime nga managpada do na pay posible magining na investigasyon. Ako ning ipasa ang kaning COA report, ako ning ipasa sa kanang atong city attorney. Unsay legal nato nga action unsay buhaton kay ang previous legal officer ingon man babayri. Katong mga engineer nga nakuyawan nga hindi sila mobile. Di ako manggiingnan nga ayaw una permahi because we need to clear kung unsa gyud angay na tong buhaton nga direksyon. Kunya kay gisultihan man sila city attorney nga bayre. Ya kuyawan man sila nga makiha. Kani di sila ko wa ka sila kuyawi aning mga priso niya niyon sila ani. Okay ra tong kiha kay gawas noon pa inig ang kanang kiha og musangko sa pagka desisyon nga hukmang sadaan ka matay paduong ka prisuhan. Dili kaduha ani. Dili ang kaning mga engineer nagkuan lang sa to sila nga unsay ilang angay buhaton. Okay. Pero ang legal office ningon man nga bayre. So, siyempre gibayran nila. Sa ita. So, Aha. ang sa kunay bawaan ani Mayor Nestor, ang phase 1 18 ni ka intersections. Ang phase 2 mo na iwa nako mahibaw pero murag daghan pa man kay kuwang. Now, unsa man nagkinahanglan pa ba kag phase 3? Pending nga aning duha ka mga murag way hinungdan nga mga project nga gikuan gi implementar sa previous administrations? Estudyuhan pag yun na ka kay sila naman ang tao nga naghimo sa akong pagtuo ana wa man ta kibaw kinsay naghimo sa terms of reference. Sus. Atay samot. Tan-awan pa nato nga mutali ba na dito sa terms of reference. Kanya naaman to'y instances nga nag-request ganito sila additional og 250 million para pag-upgrade ana. Bisag ang kanang asa may upgrade ang phase 1 or ang phase 2? No, phase 3 na. Asus Ginoo ko. Abotas. Nakasabot ka? Yeah. Abotas. Basig aboto na sa Mandawi og lapu-lapo na pastry. Kadak ko. So, kani meron sa may tanaw nimo magpaabot na ka nga ang ombudsman mo ay mo investigar ni unya pending aning nahitabo karon nga na ukay pinaagi sa komisyon ng audit. Yes, ako ning ipatan-aw sa city attorney unsay atong mahimo na or else kung basig na ay makakita ang ombudsman ani mo take sila og action. So double parallel lang ilang kabahuonon nila og sa ombudsman og sa ato. But tanaw na to unsay kuan action ani. Mayor, salamat kayo kanang kasabot ko sa imong nihit yun sa bakanting oras but time to time og mahimo lang musamo gid me for the para sa mga taga-Dakbayan Sugbo nga maminaw po namo dire unya ilang kasayuran kabahin sa mga anomalous even ang imong mga nindot nga programs among ipahibaw dire time to time. Sige ka, takya. Salamat kayo. Sige. Salamat sa nagpaminaw.